Hi guys, maayong gabi sa inyong tanan. Mag-live ko sa TikTok tapos i-promote na ko ang akong gigamit nga beauty products. Karon mag-adto na ta dito sa gawas kay naa ko'y mga kasangkapan, naa ko'y mga gamit diri para sa atong live for today's video. Di ara ang akong mga beauty products, Ma Florence Skin Essentials. Ang atong sabon Gluta Collagen and Niacinamide Soap for skin whitening. Makaputi ni siya guys. And then also ang atong serum, face serum 4 times whitening. Naapod sad tay lotion 24K Gold UV Essence SPF 50. So karon mag-adto na ta dito sa gawas. Ipasigas anang kuan. Huy. Ipasigas anang kuan ba suga. Kanang kuan diha. Ato sa dining kapuhan ng atong kuan Ginoo ko na unsa naman ni akong kuan ina. Balhibo naman ni Kay nga no si Mio guys. Ara man to ang atong kuan. Trapo. Si Mio man good ang iyang mga balhibo ag nga laglag Ginoo ko ara ba tong trapo sa atong kuan. Asa mo to? Ay, Ginoo ko. Mio? Wa ni mo dala-dala ang kuan Mio? Ha? Ano to? Nawala lagi. Ay ara. Ginoo ko gibunga ang bayot. So ato sa ning trapuhan ang atong cellphone kay para dili siya blurred. Di ara ato na siya trapuhan dana. And then ang kaning pikas. Diha lang sa naibutang. Wow, nagsiga na ang sagawas. Karon ato ni pangdalhon ha? Unsa? Agoy higa na ko. Ayaw pa higa diha kay live ta. Unsa? Ay lagi pasumangil din papa. Sige na. Panghakutan ni Dani ang kuan di. I-plaster ning kuan dito. Kani. Ay lagi pagreklamo lagi. Lablab ni mama man. Tarong ha kay patulog ko dayon ha pasumangil ha. Sige, pasumangil. Kay tingalig suntukaon ko nimong utok. Sige hakutan ning uban Dani di. Dakatong cellphone. Ay lagi pagtuman lagi. Ay pagpayayayay diha kay basig. Mahinaykan kay karon mayayay kay ginhinuon. Mag-order ko sa kuan dayon guys, unya. Mag-order ko sa stand kay ngano napungkol ang akong kuan hawiranan tanawa. Kamot ra ni ang akong kuan hawiran. Hawiran gigamit. Wala naman tong kuan stand. Oy. Takadin. Dani di. Stand. Dato mi agi diri gyapon ko nag-live guys. Nya. Naana sa bay nag-order. Naanay na sold out. So thank you so much sa mga nag-order. Manghinaot ko nga mag-order pa mo kanang mahiligon dia sa beauty products. Diara ang atong beauty products. Baka naman dyan. Baka gusto ninyong mag-order. Alisa dili bib. Diara ang atong beauty products, Ma Florence Skin Essentials. Ana lang kasayon. And then ato sa dining syempre iatubang na to ang atong cellphone. May gani kay kusog pud sad ang internet connection diri guys. So diri ta sa TikTok shop. Hinay sa Ginoo ko mga copyright tadani kay upload ra ba ni sa atong YouTube station. De ato sa isit up daan ang atong kuan. Wow, live tayo guys. La, dara klaro ba diha? Ipaduko lang siya. So klaro siya guys and magamit sa tadani sa atong bangka. Sige na bib, pagkuan na kay agkaon na ta. Isibog di ani nako dani gamay.
Dana. Sibog gamay bayot. Hala, sa mga nag-order, daghan jud kaayong salamat no. Naano pud sa tay na earn. Bahala ginagmay lang good. Ingana naman jud na pag magsugod pa. Kinahanglan na plaster kaayo ang atong sit up for today's live. Okay. Hello. Ato sa dining ibutang ang atong kuan guys. Naman tay stand nga dako. Dani lang nato siya ibutang. Nya kani ato ni siyang tangtangon. Kani kay matangtang man ni siya. Hala. Matangtang ni siya so dili dai nato ni siya. Beb. Sige na, alina, pagkuan na sa kuan kay agkaon ta dili ta kaon. Wa na si Mario gikabuhi na sa si Mario. I-try na to ni siya tindog dani. Ayaw ta katumba ha. Tindog siya guys. Kaya ato ni siyang ay mana man siya oh. Matangtang ni siya ma'am. So ato siyang tangtangon. Kaya atong gamiton kini nya. Tindog din nato siya. Yari. Be. Okay kaayo. Kanira atong gamiton pagkuan kay ngano na. Syungkol magud ang kuan. Katong iyang hawiranan dani. Mag-order pa ko sa TikTok. Be. Okay siya. Huguton dayon. And then ato dahin iatubang sa atong live. Klaro ba? So diara guys ang atong sit up for today's video. Sibog-sibog nato gamay. Okay, klaro na ba? So atong ibaba siya gamay. And mag-start na ta sa atong live sa TikTok. Mag-live ta guys kay maningkamot ta dani na atay income. Charot. Bitaw, thank you so much sa tanan. We're live na. Oh, dili sa di ay. Oh my God, cancel. Cancel sa kay. Kinahanglan mag-live ta. Ang atong kuan, ang atong live, isit up na to daan ang mga product. So, di ba? So, dirita sa business. Add products. Add products ta guys. And then, ato siyang tuklukon. Di ara ang ato mga products. So, dirita mag-una sa kuan. Buy one, take one. Buy one, take one. Buy one, take one. Magudi siya guys. Done. Tapos, done. Okay. Ano siya isa. And then also, add also products. Katong, nawala siya. Nawala siya guys. More. Uy, di naman hinong ko kabalo. Add products di ara. So, di ana ang isa, buy one, take one. Dani na pudsad ta sa serum. Kaning serum. Ana, nasa nato. Add products. Serum, da. Lotion na pod. Add product. Done. Tulo na. Lah. Isa. Isa, duha, tulo. So, dirita sa kani. Solo. Hala, thank you so much sa tanan. Abangan ninyo karon kung unsay atong ipangyaw-yaw aning atong products. No? Ang buy one take one sa atong sabon kay 260. Sa 260 nana siya kuan.
duha ka buok nga sabon. Ug patsada siya nga pagkahimo guys kay ngano dili siya bulingit. Dili siya bulingit nga pagkahimo kay ngano plain kaayo siya. I-try lang ninyo kay mao na ang akong gigamit karon. Mao na ni siya ang akong gigamit nga products. Ma Florence Skin Essentials. And then lotion. Ang isa ka lotion nato guys kay kuan 180. So sa 180 isa na siya kabuk. Pero pag buy one take one 300. Oh, imagine buy one take one 300. So done na siya, ato na siyang i-done. So na okay naman siya guys. So mag-start na ta sa atong live. Beb. Sige na pagdala dani kuan kay magdarita magkaon. Hala, live na ta. 3 2 1. Perfect. Alam sa man ni asya nganong ngit-ngit man siya. Hello guys, maayong gabi sa inyong tanan. Diyan na pud sad ta sa atong live. Diyan na pud ta sa atong live. Ug maayong gabi sa inyong tanan. Ngit-ngit lagi siya. Ngano man ni siya? Hello. Hala, wala ko ka-prepare ani guys. Di na sad magsalin na sad tag atubanga danig kuan paduol kaayo. Maayong gabi Pilipinas. Dili lagi siya Good evening mami. Maayong gabi Maayong gabi sa inyong tanan. Dili lagi siya makuan. Dahil sa pabi, wala magunin nato na sit up ba, uy. Basig maunsa na lang itong live na sad karon. Guys, maayong gabi Kumusta naman si Mario? Si Mario, okay na kay si Mario. Okay na si Mario. I-brightness na lang ni nato di. Di ara. Naraman di na brightness na. Maayong gabi sa inyong tanan. We're here na punta sa bukid, mag-live na punta ug magsaba-saba ta karon. Walay wakwak diha mami na ay daghan no wakwak diri. Mark Billy na ay daghan wakwak. Watching from Cebu City, Miami. Thank you so much. Wayne Mada, thank you so much. Ganda niyo po, mami. Shout out. Thank you so much. Maayong gabi isa tanan diha daghan kaayong salamat. Watching from Pampanga pala, mami. Thank you so much, Bailey. Guys, diyan na sadta sa atong live. Hello po. Tumboy po ba kayo? Hindi po ako tumboy. Isa po akong bayot. Ay, Ginoo ko, mabuang ko. Good evening, mami. Thank you so much. Guys, nasa Yellow Basket. Hello, watching from Daguhoy, Bohol. Thank you so much. Hala, regards ko dihan ni Leonora Buslon. Kana kay proud. Thank you kaayo, mami. Pila ka dollars ang sahod ni Timers. Wala ko kahibaw. Ilahan na wala ko kahibalo sa ilang. Hala, murag ipaningot ko karon, murag ganado ka ay ko ba bantay ka sa ako karon, Mario. Mahinay kan gajud ka nako kay ngano
kondisyon kaayo ko karon. Maayong gabi guys sa inyong tanan. Guys, di ako i-promote sa inyo nga beauty products. Nakahibaw naman siguro mo ani sa akong beauty products nga i-promote. Imuha mami pila ka. Bawal siya banggiton dani. Charot. Bitaw guys, na ako i-promote sa inyo nga beauty products. Ikatulo na ni nako nga live. So, di atay products nga Florence Skin Essentials. Kani siya guys, sabon ni siya. Ang atong sabon, Gluta-Collagen and Niacinamide soap for skin whitening. So ang kani siya guys nga sabon, di ara. Ako ipakita sa inyo ha. Dili ka mahayan kung mag-order jud mo dani kay ngano mao ni ang akong gigamit og super effective kaayo siya. Sa isa ka box naa siya'y duha ka buok sulod nga sabon. And then naapod sad siya'y mesh net bay tawag ani or mosquit. And then duha ka buok siya guys, dili ka mahayan kay duha ka buok 160 duha na siya kabuok daw professional kaayo nga pagkahimo kay ngano limpyo kaayo dili siya bulingit mo di ba? Dan check out sana sana bitaw guys diara promise mao na ni siya ang akong gigamit karon nagamit gani sad ko karon tan-awa be Nya kani ang atong beauty products, Florence Skin Essentials, naatay sabon, and then naapod sad tay face serum. Ang atong face serum 4 times whitening. O diba, imagine. So di ara siya ang alagi paningot kog maayo. Kondisyon kaayo ko karon, I'm sure. Mahinay kan jud si Mario karon. Oh my god. Taod-taod na ra ba wala naka. Diyos ko, di ara. Nagyo ba siya ganina nga nagkagwapa lagi ka mama. Babe, sige na, ali na. Suntukaon tagi karon pagdali na diya. Pagkuha na dito sa kuan, kanang kuan panyapo nato kay Dani ra kog kaon o. Di na mo maningalang sa akong mga kuan no kay mao na jud na siya pero dili na nako tinud-un uy nasuntukaon Ginoo ko. Uy mas dako pa biyag kumo na si Mario kaysa ako Bitaw guys, di ara ang atong sabon Gluta-Collagen and Niacinamide soap for skin whitening. So naa siya'y hyaluronic acid, chia butter, vitamin C, kojic acid, and vitamin E, and retinol. So di ara siya guys. And ang iyang effects, whitens and moisturizes skin, boosts collagen, firming skin, eliminates murag dili ni siya pwede ko ano. Makagwapa ni siya guys. Yes, register na po siya. Don't worry. Registered na po siya. Tiara. And then ang kaning isa, wrinkle, aging, and acne. Diba? Ang kaning siyang serum, tiara siya guys. In 160, mauna ni Sharon. Tiara. Check out lang guys. Check the yellow basket lang siya. Oh, diba? Ayaw mo kabalaka kay sure jud ko. Magwapa jud mo dani. Pariha sa akong pagkabayot. Nabayot na. Bitaw. Dakog changes sa imong face. Hala, thank you kaayo. Oh my God. Bitaw, proud kaayo ko. Florence Skin Essentials. Thank you so much. Guys, baka naman dyan. So, diri na po sadta sa atong lotion. Ang atong lotion na ani say kuan SPF 50. Diba? Sosyalan kaayo ni siya guys. And
Gold man ni siya. Order na mo dani kay maprinda jud ni siya. Bitaw charot lang ha. So karon di ara ang atong lotion. Ang atong lotion di ara ato siyang i-hid-hid sa atong kamot. Dili siya ag labak-labak, dili siya ingon nga ag kanang kuan bitaw, kanang magputi-puti gipaningot manggud ko maunang tan-awa oh. Inyong, yes, registered po siya. Registered po siya. Hala, oy, pagkabuutan sa akong Papa Mario, Ginoo. Yagay, baba. Dana. Paghinay ha. Paghinay. Hala, naunsa na. Nahanap na. Nahanap na ba? Nahanap na. Bidsaot na lagi ni akong kuan, guys. Dili na ni patsada ang akong cellphone. Kay nga ano, pila ka video, Ginoo ko nakuragi. Pila ka video, jud. Oo. Nahanap na. Watching from Jensen, thank you so much. Thank you so much, Aiza. And shout out the Aiko girl. Madam, ano po gamit niyo sabon? Serum lang po ba? Yes, guys, ang gigamit nako ang kaning duha. Nagamit ko dani after na ko manghilamos or maligo, nagamit po sa dayon ko dani. No? So mauna ni siya karon ang effect. Ali sa dani papa. Ano ko mama? Labi-labi sa dani. Ito tingali ka dito. Ay lagi pa kuan makuan ka ng gata sa atong tutoy. Ako na to sa bangko ka para mag hilamusan ta ka karon man. Mga tingali di ka karon. Sige na. Guys, there are guys. Taga-asa de ka madam Aizam. Taga-kuan ko Balingwan, Misamis, Oriental. Kuha na itong bangko. Ayaw pagtuman lagi kayo. Sige, pagkaon na diha. Taga-Balingwan, Misamis, Oriental ko. And ang kaning among products, guys, naara ni siya mahimo sa Balingasag, Misamis, Oriental. So, sa Misamis Oriental, wala na ground out. Sa Misamis Oriental, di anay beauty products nga nagama. Ug naguna sila karon, Ba Florence Skin Essentials. Guys, naa sa Yellow Basket, baka naman dyan. Nagkauna si Papa Mario. Mama, unya pa kaon mama. Dani ra kasibog oh. Ali ato bang nako ba dani sa kuan kay para ganahan pud sa kuan story. Mama. Ang sud ani Mario guys, dani ba dani oh. Ayaw diha, ilayo ba na diha. Ay lagi pa lagi pa kuan lagi dani. Dani na. Lablab ni mama. Kaya hindi tagka kulatahon. Tawad ako diha mao. Mahal man yan. Guys, ang kaniyang atong products, kuan ni siya guys, kana ang naa siya bundle. Kung mag-order ka og bundle ani, naa siya free kuan. Free shipping. Pwede ba na banggit to na to dami Ginoo. Wala ko to na memorize ang kuan. Ang mga kuan lagi Ginoo ko. Kay basig mga kuragi na sa nang atong kuan ani. At bang sa gym, Upper Lapinig Balingwan. Lawa na nato nabasa. Chloe. Mi, wala ka nag-filter. Unsay filter? Unsay filter kanang filter, di ba? Di ba kanang mag-filter bitaw no? Kanang mag-filter kay kung mag-filter ka unya pagduol nimo sa camera unya ang imong dili kay mahibaw-an bitaw nimo nga kuan ana ang naay pula. Nya pag ana nimo magpula pud sa diri. Mao na filter pasabot. Watching from Korea, James, thank you so much. Uy, baka naman dyan, naka-filter ka. Unsay naka-filter? Naka-filter na siya. Hamisa. Hala, thank you so much. Guys,
Mao ni siya ang atong gigamit. Kani siya sabon. Natay sabon and then serum and lotion. Wala pa sila'y na provide na kuan kana ang sunscreen. So nagamit pud sad ko og kuan sunscreen, lahi nga sunscreen ang akong gigamit kay di man pwede nga mogamit ta og kuan, mogamit ta ani unya dili ta mogamit og sunscreen. Kay ngano kanang time baya nga magbuhat kog magpaing ko sa ubos, magbuhat man kog init. Kay init man kay magmotor man ko. Nya need jud nako nga mag sunscreen ko. Kay ngano maskin patuod og ay kuan ni siya whitening ni siya unya magamit ka ani unya dili nimo protektahan ang imong naong may tendency nga masunog kay mogamit pud sad baya ta dani sa serum no nya kung mag-order mo ani guys kung mag-order mo ani pwede ra mo magpalit og maskin unsa klase nga sunscreen ang inyong inyong gamiton no at least na ay protection sa atong face. Nagkaon si Mario. Sibo gamay din papa. Kaya para makita ka. Kaya hindi ta kakulatahon papa. Bitaw charot. May gani ni si Mario karon kay wa na nagkubog-kubog. Gaya ko dila man. Samad o dila. Nasamad ba nimo dila? Unsa man gitila-tilaan di ay? Luas. Nga giluasan na. Ugma magkaligo kag sayo ha, magkaligo kag sayo. Uy bagong kaligo baya ko guys, please ko kaayo ko kondisyon kay ko karon. Na maghanda gid ka sa ako karon Mario Ginoo ko kondisyon kaayo ko. Abang ko mama. Kumari ganda ng kutis mo. Thank you so much. Pero dili maiwasan nga naa jud tay mga bangag. Na ako'y mga bangag no. Asa ta ka. Mads, naasa kuan Mads, yellow basket. Pwede ninyong i-check na sa yellow basket, Mads. Naada na nakabutang. Thank you so much, guys. Alis sa dani papadi, dool sa dani di. Come here sa. Apa jaya diha. Paningkamot ta dani nga mahalinan ta. Dana di. Ya anak gamay ang ulo. Anak gamay ba? Anak gamay. Oh, di ara ang among naong ni Mario. Uy, pariho na kuno mignaong ni Mario. Bawo ani mo kuan. Uy, pinirito. Guys, kani akong lipstick hinatag rin sa akong manghud. Oh, hinatag ra ni. Mura magwakwak. Okay ra, bahalag murag wakwak. At least wala akong manghilabot sa imuha. Buang-buang mo siya mo. Bahala ignon ko nimo mura kog wakwak. At least wala ko nang hilabot sa imuha. No. Mas maay pa siguro og maggamit ka ni sa akong beauty products. Ma Florence Skin Essentials. Makaputi ni siya. Promise. Sa kigol, sa lubot, sa samput. Pa-order. Hala guys, naa sa yellow basket. Baka naman diha. Baka naman dyan.